Mga classmate, good morning. Akin ay update lang ni mga classmate. Kumana og file ang among parking area mga classmate. Limestone na lang among ipaabot para backfill. Amo ning agi sa kong body mga classmate. Finishing na po akong gitudlo sa iya. Okay na kayo mga classmate. Kamao na siya. Diri na po siya sa ilalom sa hagdan ka finishing. Anak, kamaw na siya mga classmate. Buhi ng pamilya ni. Amo na yung hagdanan nga ako ipakita sa inyo mga classmate, katong layout sa hagdanan. Dili na to matarong og layout mga classmate. Kini yang kabaga sa slab. Dili siya pantay paingon sa ubos. Diha. Mubukad diha og dili ba sa ibabaw mubukad. Pati kita naon. Akin ni update na yung mga classmate kay paabot mi sa uban nga materialis para sa second floor. Kay magsugod na po mi sa second floor. Limpyo na namo sa ubos mga classmate, tiles na lang ang kulang. Kabilya na lang among gipaabot diri mga classmate. Kaya amo na po ipasaka ang mga steel column. Na among mga scaffold naka-ready na. Amo na po ni install daan. Para diretso na. Amo ni agi sa akong bandi-bandi mga classmate kanang finishing. Tindahanag nylon. Napuno og nylon. Kay siniguro ko no. Sakto po siya mga classmate kay hindi po siya mapalpak. Dira ko to kong video mga classmate. Salamat, thank you.